Kinabuhi ang patagpitik sa among kasing-kasing ng mga labing dako nga panalangin. Nga gikan kanimo imong ipadayon ang pagtik sa kasing-kasing sa mga tawo nga nanginahanglan sa imong kaluoy. Amen. Preside. Siya preside. Preside siya. Preside. Good morning sa no. Maganda na karon ng kabutagon no, housekeeping o laundry department. So, ang atong song leader mo to si Mr. Jefferson. O opening prayer by Vincent Arendain. O ano na kita yung mga mensahe sa awit, mensahe sa pulong. Ang mensahe sa awit, padalong kini ni Brother Raquel Bagas. Then, pagkasundan sa mensahe sa pulong ni Brother John Paul. Then, sa wala pa ako sunsong, mag-break kita o mga prayer request. O sa itong na mga pag-ampo, itong tabangan sa pag-ampo, individual. Then, closing song, then closing prayer. Kauras. Bangkok. Yeah. Happy morning, Ma'am Chi. Good morning.
Happy morning everyone. Good morning. Sining atubangan sa pagkala sa mga mensahe. Ako mensahe na duluhan kini never stop praying. So Bisaya pa ayaw ug undang sa pagampo. Ako ginarahang yung tanan sa pagtukuha sa pagampo. Ang dalaygo nito ng mga amahan, ikaw sa taas sa langit, ako magkalikpan ito sa butadong gini, mga kanibigayusa, alas pagday, upag sa badag ang ginawa. Panalangin ang tagusod ka na mo, sa ito kami magkapaminaw sa mga pulong, o panagusod ako mo sa pag-tipik sa mga pulong ginawa. Kaya magandang pasalamatan sa lahat sa pasunuluwas namin. Sa Lucas 18, Luke 18 verse 1, it says, when Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. Una-una, ang usa ka bata na nagkatun og lakaw sa sinugdanan, pipila lang kalakang ang iyang mahimo, kunya matumba dayon siya. Ang iyang mahimo matumba dayon mubangon siya, o matumba na po, pumupadayon sa pagsulay. Kung ang bata mihunong human sa unang pagkatumba, dili gayud siya makaton og lakaw. Ingon ana usab ang atong kinabuhi. Adunay mga panahon nga mag-ampo ta alang sa pag-ayo apan mapabilin gyapon ang sakit. Mag-ampo ta alang sa atong pamilya apan magpadayon gyapon ang mga panaglalis. Mag-ampo ta alang sa mga kahigayunan apan mapabilin nga sirado ang mga putahan. Kung may tabo kini sa atong kinabuhi, makabati o makapangutana sa atong mga kaugalingon. Ang may pabatang mag-ampo, magpadayon sa pag-ampo, naitulo ka mga punto diri nga atong kahisgutan. Unang punto, pag-ampo isip kinaiya, di lang kung adunay kalisod. Nay mga tao, mag-ampo lang kung naa sa kalisod. Apan dingon sa Dios nga kinahanglan kita mag-ampo sa kanunay. Ang mayong relasyon ubad sa Dios matukod pinaagi sa adlaw nga pakig-istorya, dili lang sa mga panahon nga lisod ang kahimtang. Sa mga kita kanunay makig-istorya sa mga tao nga atong gihigugma. Kinahanglan usab nga mugahit kita og panahon sa pakigsulti sa Dios matag adlaw. Ikaduha punto, ayaw tuguti ang paglangan nga makaguba sa imong gusto, sa imong pagtuo. Usahay ang kahilom sa Dios atong sayop nga isipon nga wala siya. Apan sa tibuok kasulatan, daghang alagad sa Dios ang naghulat. Si Abraham naghulat og anak nga lalaki. Si Jose naghulat samtang anak sa Kristohan. Si Hana naghulat nga makabaton og anak. Ang panahon sa paghulat wala gayud usiki, giandam sila sa Dios alang sa mas dako pang nga panalangin. Ang paglangan sa Dios kasagaran paagi niya aron maandam ang panalangin ug ang tawo nga makadawat niini. Ikatulong punto. Ang padayon nga pagampo nagpalikon sa pagtuo. Ang pagampo tingali dili dayon makausab sa atong kahimtang. Apan makausab kini sa atong kasing-kasing gitudloan kita niini o pailog, pagpaubos, pagsalig o pagsalig sa hingpit. Ang tinuod nga pagtuo nagingon, bisan pa man nga wala pa nako makita ang tubag karong adlaw, nasayod gyapon ko nga nagabuhat pa ang Dios. Dunay pangutana, unsa imong bugat nga gibati nga hapit ka makaundang sa pag-ampo? May tungod ba kini sa imong pamilya, sa imong kaugmaon, sa imong panglawas, o sa imong pagpangalaga? Karon di painumduman ka sa Dios nga ayaw pagundang, padayon sa pag-ampo, padayon sa pagsalig, o padayon sa pagtuo. Ang tubag dili tingali moabot sa panahon nga imong gipaabot, apan moabot kini sumala sa hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang Lucas 18 versikulo 1, dili lang usa ka sugo, kini usa ka
Dapit nga mosalig sa Dios uban ang walay pagduha-duha nga pagtuo. Ayaw tugote ang kaluya sa paglaom makapahilom sa imong mga pag-ampo. Ayaw tugote nga wala pa matubag nga mga pag-ampo makapahinumdum nimo nga nakalimot na ang Dios kanimo. Kung dili nimo makita ang buhat sa Dios pagsalig sa iyang maayong kabubuton. Padayon sa pag-ampo bisan gikapoy ka. Padayon sa pag-ampo bisan gibati nimo nga nagmasara ka. Padayon sa pag-ampo bisan walay kausaban. Tungod kay ang Dios nga nakadungog sa imong mga pag-ampo dili gayud gikapoy. Dili makalimot sa iyang mga saad ug dili gayud mapakyas ang iyang mga anak. Nung dumi, ayaw pagundang sa pag-ampo, kay ang Diyos dili gayud mohuno sa pagbuhat alang kanimo. O mga taong buhay pag-ampo, mayong buntag sa Salamat Brother Paul no sa imong unod-unod nga mensahe. So iyang ginoo nga dili kita undang sa atong pag-ampo samtang kita magahulat sa atong buhing Dios. O atong isunod ang atong mga prayer request sa atong mga request